and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? More beyond that, naibaw ko. Ngayon sabtan ko nimo. Mamayo pang ugma nga nagpaabot nimo sa unahan rin kami. Sa binuhat nga para gid nimo. Sir James? Na, basta si Bako Patiro na mag-iingon ng Baldwin, nga magasinabot si Dong James ug katubigat lang nga Rika. No, biyaan ko gid sila. Mga bagag face, biyaan ko gid sila. Bahala na sila sa Chelsea. Hilom na to, Randing. Bawaan ka na. O sa ibawan ka na. Nagsilos ka. O sa silos. Kasi ako'y ka akong silusan. Ngutan na pa kag-kinsa. Kasi na itong gisgutan. Siri kami? Uy! Wala ba silos ko Korea? Siya na lang, shit! May pa-shit-shit pa, oh. Oh, shit. Shit, yun kasi panin ako. Hindi ko garahay ngayon. Ever! Kaya nagsilos, lagi ka. Buti na ipamang ka. Uy! Hay! Magsilos ko niya? No way! Paako na rin ka. Ha? Paako na ka? Uy. Ay, binuo, ha? Baka ka ron, ha? Sa'yo mo gusto? Sup-supan? Murag minapti? Tas tusay, hindi mo to, Randing, eh. Oh, garagaraigin ko na. Mahubsan yun ka. Hilom, eh. Badunggan tagtaw. Ay, naman yung manugan! Hadlo ko, Ang nakaapa ni mo to, Randing, kay munimot pa man ka. Nagsilos ka, niri kami. Kay kinaibo ka man gudi pa ni James. Ha? Nga, dili ka man ganahan nga. Mapahala niya. Ah. Oh, Uy, hilom, Baldwin. Uy, hilom! Di na ko magdudong ni mo. Hintay na ako tawag ni mo. Wah! Gara kayo ka, ha? Gara kayo ka? Bugal-bugalon ka na ako, ha? paslilan ni mo to, Randing, eh. May lang ikay makaunada. Hindi mo, eh! Hilom, eh. Inauna ko sa pare James, ha, nga naibog ka niya. Kung nagsilos kang rin kami. Uy, ingna! Basta, ha? Ako ingnon. Oh, nabaw ragod siya? Ako rin ingnon. Ah. Hastas de Chelsea. Hoy, Baldwin. Hoy, gara, ha? Oh, ingon ako ingnon. Hastas de Chelsea. Hoy, binoon, Baldwin. Ay, yun pa binulang. Hadlok balay ka. Uy, si Ma'am Rika May. Ha? Uy, asa na siya? Pos mas bang milakaw. Tawag. Dali. Hindi ko, eh! Kadit, ha? Ako sundon. Sunta! Rika May! Rika! Rika May! Uy, ikaw palang milingi. Nga, gitawag ni Baldwin. Pero, bidiretso man. Og tuwa. Wala. Misa kayong taxi. Pagkaluoy ni Baldwin. Uy, watagda. Gibaliwa lang. Why? Ano ka, ha? Hoy, naon sa manto nga. Huwag ka man tagdang, ha? Awato ka dungo nga akong gitawag. O siya ka dungo, nga milingi man to kanina. Pag siyaok, di mas pagtawag sa iyong ngan. O, mili, dito. Wala ka niya, Baldwin. Kung ako na magmata, o siga pag yun kaayo, wag kang kakita! Hilom de trending, eh. Ako nasang matay mo na tripan, ay. Ay, pero yun na. Nakadungog bang gito rin mo, kay miringi man sa imong pagtawag. Ano kapan lang kay gi-ignore ka. Kay ignore man good ka good. O, sa ignore ko. Kay ignore good, ignorante. Amaw. Tanawa ka ra. Ignorante kinayin ako. Ay! Ito to Randing. Uy, si de Chelsea. Kariyot. Mangudan ako daon sa iyang madir. Ay, basig isapo to, mao nga wa katagda. Sige, ako sa atos pa rin James, ha, sa iyang kwarto ng hospital. Nang luod? Nga nang luod man siya, tito. Ay, nangutan na dali iya kay ikay dito. Tubagon, pinunong taglang pangutan na. Wala ka diha, day Chelsea, uy. Wala ka diha. Gibiyaan man ako sila si Daddy James og Ate Rika May nga nagsulti. Oh, imo ginagi palugaran. Apa si grabdan sila sa doktor o sa nurse. Wa dili matiwas. Unsay wa matiwas dito?
Usay wa matiwas. Unsay wa matiwas? Ay, ang butilaway, bahala sila. Kalipog nimo tituoy. Wa jud ko kasabot. Ay, ayaw na nagsabta na Chelsea. Lisod na makasabot ka. Nga naman. Ay, anastik pangutan na. Uy, basta mo na to. Period. Tuldok. Way klaro nimo tituoy. Samot ng tagkalipog nimo. Ganong mingisi man ka, Pre Baldwin. Nga mingisi ko? Oh, mingisi lang. Mura man gulugdunan na ipasabot ang pagngisi mo. Punaan pa na ng imong tinanawan ako. Bilibag yun ako nimo, pre. Bisag may samad og bunog na ka. Kahirit pa magyapon ka. Uraglain maginambuot mo ipasabot. Pre, Ano sa mga to, sir, kami? Nga may gawas din sa imong private room sa ospital. Ako tuloy kayo tugnaw. Ako pagid managad. Naon siya, mi? wa gila inasunan ng uni mo, pre. Pulos lang gila paghinanggaw. Kung mora ni mo ganhin ako sa ospital, aron nga maghinanggaw ka. Pwede rin hindi ka manhi. Okay ra gid ko. Pre. Sorry, pre. Muro ko na siya wakilan ako. Ang komedya naman na. Di man gud ko may janing nahitabo na ako, pre. Kung ikaw kay nahitabuan ini. Kung nababae ka pa, pre. Wala ko agi makalabaw nimo sa pagkachismusa. Sa pagkamarites. Kung mo himong gipasabot ang pagawas ni Ricami dinhi sa akong kwarto sa ospital, na seryoso o panagway, o nadismaya, kinatungod kay ako siyang gibalibaran sa iyang pag-offer na maatiman ako din sa ospital. Kaya dili ko gusto nga ma-issue, pre. Huwag nga palihog lang. Muhangyo lang ko nimo. Nga respeto ko nimo, bisan pa nagsalang. Palihog lang, pre. Oh, ikaw naman sa lagi ang subo kay Paraguay nga bigawas kwarto ni Dodong James Tio Baldwin. Tarong, ha? Tiyo. Sikla karon. Uy! Kulit mo kalami. Gaya pa rin hinanggaw. Hilom. Bitaw! Ato na ka, Daddy Baldwin. Oh, de Chelsea. Bless ko, Daddy P. Okay naman des daddy ni mo, James. Muli na lang ko. Sige, Daddy. Sige, de Chelsea. Bye, Daddy Baldwin. Bye. Gano'n ka tas daddy ni mo Baldwin nga nagusbat mang naong ato. Unsay nagusbat dito? Kalain na nang nagusbat, uy. Wag ka di ka kita ato nga nagusbat man to. Wag ka sila mag-away si Daddy James dito. Uy, unsa mo pa ilang awayan nga kasuod ana nila? Basin tungod ni Ate Ricami. Nagtuo kong sa maayong pagtagad ni Sir James sa among panagsulti siyang kwarto sa ospital. Okay na siya nako. Nga nagpasapot na katong may gusto usab siya nako. Pero, iya kong gipaliparan sa akong pag-offer nga mo pantay ko niya dito. Ug na-insulto ko. Shit. Usa mo kini maay na kong buhaton. Aron hingpit ko siyang madani. Unsa magkiti ay? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!